Atong tun-an karon kung sa unsa nga paaging ang usa ka tawo mahimong mamatarong atubangan sa Ginoo. Sa Roma kapitulo 3 bersikulo 21 nagkanayon, apan karon gipadayag sa Dios ang iyang paagi sa paghimong matarong sa mga tawo ug kini dili pinaagi sa balaod. Ipamatud-an kini sa balaod ug sa mga propeta. Gihimong matarong sa Dios ang mga tawo pinaagi sa ilang pagtuo kang Hesukristo kay managsama man ang tanang mga tao. So before nag-abot ang verse 21, adunay gi-explain ni Apostol Pablo gikan sa verse 9 hangtod na sa verse 20. So iyang gi-explain diri nga ang usa ka tawo nailalom siya sa gahom sa sala ug gani pa ingon pa niya kay ang kasulatan nag-ingon wala gay tawo nga matarong walay nakasabot o nangita sa Dios. Ang tanan namiya gikan sa Dios ug nahimo silang dautan, walay bisan usang nagbuhat og maayo, wala bisan usa. So usa sa pinakadako nga hinungdan nganong ang pagkamatarong dili maangkon sa usa ka tawo tungod kay dili gayud siya mangita sa Dios. Labaw tanan nailalom siya sa gahom sa sala. Mao na nga dinhi gipakita ni Apostol Pablo nga dili gayud makaangkon ang usa ka tawo sa pagkamatarong pinaagi sa iyang kaugalingong pagpaningkamot ug gani pa gi-explain niya nga ang Dios ra ang nag-provide og pagkamatarong, siya ang source niini, no, siya ang tag-iya niini. Ug ingon pa niya sa verse 21, apan karon gipadayag sa Dios ang iyang paagi sa paghimong matarong sa mga tawo ug kini dili pinaagi sa balaod, dili sa pagpaningkamot, sa pagtuman sa balaod. Ipamatud-an kini sa balaod ug sa mga propeta. Gihimong matarong sa Dios ang mga tawo pinaagi sa pagtuo kang Hesukristo kay managsama man ang tanang mga tawo. No, so managsama parihas nga makasala o mahimo lang nga mamatarong ang usa ka tawo pinaagi sa iyang pagtuo kang Hesukristo. Ang object sa iyang pagtuo mao si Ginoong Hesukristo. Siya ang nagluwas, siya ang nagpakamatay, gilubong ug nabanhaw para luwason ang tanan nga mutuo sa iyahang kamatayon. Muna nga dinhi walay laing himuon sa usa ka tawo, gawas lang sa pagtuo kang Ginoong Hesukristo. Kumusta ka igsuon nga ni tan-aw karon? Ito una baka ni Ginoong Hesus.